Hello. Hello guys. Good ayong hapon diha guys. Welcome to my video guys. Abot na parcel ni Inan. Unsa ka na isud ana wa ko kay baw. Unsa na si isud ana ding? Okay na. What's that? Kuan. Sihig. Sihig na kuan. Ari ko kalingkod guys sa lingkuranan ni Inan. Sihig na ano. Kuya may kag t-shirt ding. Sihig ni Mayor. 43 annual general membership meeting. Buhi ko na ding. Unsa na si MG kanding parcel? Sihig. Oy, klaro to ana eh. What's that? Hearing good luck. Kumusta kayo dyan? So, Duha din ni ka item ding sa na siya mura magkuan. Singan ana ding. orang scraper. Ah, kana panghinlo sa samin og bintana. Pangila na sao. Asasag ni butang ana. Pwede pagsamin. Sa amin raman nga kay gamay ra man tiya pagsog. Kapila ka balik-balik ana. Sa amin na kasagaran ang mga Jollibee, McDo, mga man ilang gamit sa amin nila yung anak. Tumuan ba? Tumuan. Sama pa ba? Sabot na. Saan yung pagtahog nga na? Mabura man din, o sasahog na siya din, mabura. Bintana na siya, kanang mga sa amin ng mga kuan. Extendable. Ah, extendable na yun. Hindi. Pila po na din. 183. Barato ra din na. Ah, pero mag ilis-ilis ka nagko ano. Hindi na. Niluan. Di ba ka nang isa tawa na scraper, imo nang Di na. ilis di go. Ah, ang hibawan para ra na sa amin, pwede di ba nagsahog? Ya, gamay ra pa nagsahog. Nindot lagi 183, diyan nang duha man to ka. Ah, kay duha man kay bali mara giduhag ko an balot. Hindi na ko ano. T-shirt. Ah, nindot. Ano, dagto ba ka na? Mamilit ang lapo. Ana sa isa tanaw sa tuon sa tuto. Nindot pa scraper. Diya, gamay ra puno. Unsa sa waswasan lugar na, silhigan. Ay, hindi na napaspas. Ah, di ba kani ba ang pasabot? Kinagal. Mura, nag-plastic din. Galing kay wala may Rubber rice na. Arabarize. Sa kuan ni ding sa amin kanang mga sa amin nga pwede nagbintana ingana. Pwede cool. Kana ansa na ding. T-shirt. T-shirt. Ah, nindot de puldera dyan tela ko no. Okay ra ba? Okay. Okay ra ba dyan tela? Indot. Barato ra na. Oo, indot. Nindot a color pod. Macho. Abri ding. Isukod ba tanaw na ikon. Ang gala. Gamay ra siguro. Ano? Mao lagi ang gala. Medyo man na ha. Ha. Hindi maigo na. Ayun mo. Lain. Ade iga na. Basta Mm. medium. Wait na. Nga dyan ka og medium. Kaysa og large. Luag ka adyo. Ikaw naman doy. Tig-arbor sa mong sinina. Abi na naman tinuod. O sakto ra kadako. Na luag. Tiyo ba si large? Ya iso ko di ba? Ang sakto ra. Oh, sakto lagi medium. Awa, sabi ko na nga ba. Basta ikaw lagi mo dito. Kay og large to, ngilat po dabang dako. Adya. Ang indot isang tila din. Dili man ni sa mahal kay nga abin mo ang shipping 100 dadaan. Ano ko plain rosy dyan. Ang legend mo rin niya ito. Oh.
Piskay, ug bulanan pa piskay. Okay na ni, oy, samantalang pahit ka na. Sa bagay, dahan pong sale ron. Magato ka sa mga department store. Yehey! Time check. 2:25 in the afternoon. Na guys, nihayag na ang paligid guys. Oh. Kanina kasi cloudy po kanina. Ngayon maganda na. Kuya si Inan, nag-multitasking. Nag-unsa na pagkani ding. Gar-repair ang initanan og tubig. Say diferensya na ding. Di Wa na na- ko kainog kape. Wa naman si Zamukuan good. On. Ang diferensya na hindi na ko kainog kape. Lagi nga sa may diferensya anak. Ngano man na. Ngayon nadaot. Nadaot ang Ang mansa lagi diferensya. isang guba may diferensya. Ansa jang guba. Na kuan? Agdaot. Na short lagi jang. Agdaot ng guba. Na short din. Ag guba na daot. Macho panis inan kay Jack of all trades. Pwede repair sa kurente. Ijarang pa naging mama. O mama, o mapod. Bawal man kag mama. First time ba na ni mag-open ding? Or first time ba? Ang hadlok og di na yun siga. Janis inan kay nag-asay pasa. Naay nagkuan nag-insaron. Putol og kahoy, madingog ari. Thank you for watching guys. Salamat. God bless. Thank you for watching.